anaa sa Episo kapitulo 1 bersikulo 21 paingon sa 23, no? Sa ang gihapon ni Bisaya nga version sa atong naandan mga igsoon. Akong pagabasahon, Episo kapitulo 1 bersikulo 21 paingon sa 23. Didto naghari si Kristo labaw sa tanang mga hari ug sa mga anaa sa gahom ug sa mga namunuan ingon man sa mga pangulo. Labaw gayud siya sa tanan, dili lamang nining panahona kundi sa umaabot usab. Gibutang sa Dios ang tanan ubos sa pagmando ni Kristo ug alang sa simbahan gihimo siyang pangulo nga labaw sa tanan. Ang simbahan mao ang lawas ni Kristo, ang kahingpitan niya nga mao ang naghingpit sa tanang butang. So muna mga igsoon, ang atong pagkahisgutan karon apan sa dili pa iduko na itong mga ulo, mag-ampo na kita. Labing gamahanan nga Dios, dalaygon ka. Salamat kayo Lord God sa imong paghatag o kalampusan sa pagpaabot namo Lord sa mga pag-ampo. Salamat Ginoo sa imong balang espiritu nga nagaduyog nagauban ug mayon man Lord sa imong pagpaminaw sa imong buhing pulong padayon ka magauban balang espiritu sa matag kasing-kasing magapanalangin ka Ginoo. Ikaw Lord among saligan nga magadumala sa imong pag-isgot sa imong buhing pulong nga imong ipalabas sa matag usa ka namo Ginoo. Gamita lamang ako Lord ang kusog Lord nga isip imong instrumento Ginoo sa akong pagpaabot sa mensahe sa katawhan nga imong paabtan karong gabi una. Kini ang among pagampo, among pagsalig sa ngalan ni Ginoong Hesus nga buhi hangtod sa katuran. Amen o amen. Okay mga igsoon. Ang atong giuluhan kini no kang sa Bisaya nga sa Bible no ang nabutang diha no. Makita nato nga labaw siya sa tanan no. Ato ning giuluhan og ang mahitungod kang Hesus no. Ang mahitungod kang Hesus no. Adunay simple nga illustration ini mga igsoon no. Adunay barko no nga aduna hapit na magbangga no. So nagsignal na sila no. Aduna na pagradyo no. Nga likay kay magbangga na ta no. Apan wala man baling ang pikas nga kapitan. No? Pikas nga barko. Apan sa diyang miingon ang kapitan sa pikas, igugubat ni nga barko, likay. Ayaw pa rin siya ni likay. Ang ato lang gikuha diyan no, ang unsay iyang gikahadlukan, unsay labaw niya nga ayaw pa siya mutuman. Sa sama nga si Kristo ang ga-drive sa atong kinabuhi nga dili unta ang atong kagalingon matuman kung dili si Kristo no. So ang mahitungod kang Hesus no, mahitungod sa naisgutan mo nato ang balaang espiritu nga naa ka nato no, ang gahom nga gigamit sa Dios pagbanhaw, paglingkod kang Kristo sa iyang tuod dito sa langit mao ang balaang espiritu nga anaa ka nato. So ang verse 21 didto naghari si Kristo asa dapit sa langit no. Ingon nga ang uban moingon sila nga anaaraman diri ang langit sa yuta no. Pero ang sulat ni Pablo no, matunaw man sa Revelation mukunsan ang bagong langit ug bagong yuta. Pero ang uban moingon nga tuan naman sa Davao ang langit no, kanang gitawag na Garden of Eden no. Pero mga igsoon na importante dito ta mapadulong sa langit mo na ang importante no. Nag-andam si Jesus og lawak gani sa English, in my Father's house there are many mansion no. Giandaman ko lawak no, giandaman ko kamog lawak. Din didto wala nay kasakit, wala nay kagul-anan, pulos na pagmaya no. Wa nay makasulod didto nga mga makahatag og kaguol no. Sure na ba ang tanan nga mapadulong didto mga igsoon no? Wala na ba'y lain nato nga gisaligan sa kaluwasan? Pagtuo ra ba gyud kang Ginoong Hesus sa kinasing-kasing na wala na ba'y moingon nga mas luwas ko kay sige kog simba no? Daghan ko gitabangan, ubuutan ko, nagtuman ko sa mga ritual, mga balaod no?
kana kung kana ang imong giapil alang sa imong kaluwasan, mao na ko na hinuoy basihan nga dili luwas mga igsoon. Amen. No, kay ang atong amahan ato man sa langit, nga makaingon ta nga ang langit, no? Tuwa siya sa langit kay unsay giampo ni Ginoong Hesus, ang mo nga naa ka sa mga langit. So naa siya sa langit, no? Og walay lain nga atong kamaturan ug ang kinabuhi walay makaadto samahan moagi kang Kristo Jesus. Munang sa atong simple nga illustration, kung gusto ta makasiguro nga makaadto ta sa atong padulngan, sigurohon nato nga mao nga dala ng atong nasubay. Sakto ba nga liner sa sakyanan ng atong nasakyan or ang atong kauban kabisado ba sa lugar nga atong pag-aadtuan, no? Muna atong title ang mahitungod kang Ginoong Hesus. Ang una nga punto ang iyang pagkalabaw sa tanan. No? Didto naghari si Kristo, labaw sa tanan. No? Nahaan na si Jesus dito sa langit na sindam ug lawak para kanato, para kaon tayo ang gusto niya. Dito naghari si Kristo labaw sa tanang mga hari ng Pangulo. So dito din sa langit man so naapo din mga kuan dito no, mga hari, mga gamhanan, mga namunuan, no? Naapoy kuan dito. Gi-set dito ng mga leaders, no? Naapo day mga nagdumala dito. Dili ra si Jesus, pero siya ang labaw sa tanan, no? Naay mga under sa iyang panungkulan, no? Ang Episodo 6, gibanaw kita niya uban kang Kristo aron maghari uban kaniya dito sa kalangitan, no? Dili ka kitang mga magtotoo pero akong gitanaw mga igsoon sa English version daghan kay English nga version akong gitanaw dili man maghari uban kani dili man ang naa didto seated in heaven seated with Christ in heaven, no? Nang magalingkod kita diha kauban kang Kristo. So dako kana nga comfort no kanato, no? Kung luoy ta, kung uyamot ta kaay diri sa kalibutan, no? Dako kana siya nga comfort labi na kay didto sa langit kauban nato sa paglingkod si Kristo Jesus, no? Si Kristo Jesus nga dili lang siya tao, dili lang siya propeta, kundi anak sa Dios. Siya Dios, hari sa tanang hari, Ginoo sa tanang Ginoo, ang atong giilang nga Dios, mao nga wala siya katapusan, no? Labing taas. Siya ay nagbuhat, kabahin siya sa pagbuhat, o pagpreserbar. Siya nagtumong sa kinataas-ang gahom sa pagmando sa otoridad na walay lain si Ginoong Hesus. Na walay ikatandi sa iyang kusog otoridad forever, no? Karon ug hangtod sa kahangturan. Ang unang Timoteo kapitulo 6 bersikulo 15 ug 16, ipadayag siya sa Dios sa tukmang panahon. Siya ang Dios nga dalaygon ug bugtong magbuhat, ang hari sa mga hari ug ang Ginoo sa mga ginoo. Siya lamang ang walay kamatayon ug nagpuyo sa kahayag nga dili maduol. Wala pa gay nakakita kaniya ug wala gay makita kaniya. Ipahinungod kaniya ang dungog, walay katapusang gahom. Amen. Ang Kolosas 1:15-18, si Kristo mo ang makita nga dagway sa dili makita nga Dios. Siya ang kamagulangang anak ug labaw sa tanang binuhat. Kay pinaagi kaniya gibuhat sa Dios ang tanan nga tuwa sa langit ug aniya sa yuta. Makita ug dili makita, mga gahom, mga espirituhanon, mga pamunuan, mga hari ug ang tanan nga nagmando. Gibuhat sa Dios ang tanan pinagi kaniya ug alang kaniya. Diha na siya sa wala pabuhatang tanang butang. Diha kaniya ang tanan nahugpong. Siya ang ulo sa simbahan nga mao ang iyang lawas. Siya ang sinugdan, siya ang unang gibana sa Dios gikan sa mga patay aron siya ang mag-una sa tanang mga butang. So mao kana ang naghisgot mahitungod kang Ginoong Hesus ang iyang pagkalabaw sa tanan, no? Siya ang makita nga Dios. Na siya ang kamagulangan, walay nabuhat bisan unsa kun dili pinaagi kaniya, no? Diha na siyang daan, no? No? Wala pa ang tanan, diha na siya, no? Ang tanang butang nahugpong usab, magaguliyang tanan kun dili pinaagi kaniya. Siya ang ulo, siya ang mangulo, siya ang sinugdan, siya ang unang gibanaw, siya ang mag-una sa tanan, no?
na siya ang labaw sa tanan, whether angelic or human, na labaw siya sa bisan unsang titulo, ranggo. Every title given, labaw ang si Kristo sa tanang ngalan, sa langit man, sa yuta man, mga igsoon, ug kana nga pagkalabaw hangtod sa kahangturan. Muna ito ikaduha nga punto, na ang may tungod kang Kristo Jesus, ang iyang pagkalabaw hangtod sa kahangturan. No? Labaw gayud siya sa tanan, dili lamang nini panahon na, kundi sa umaabot usap. No? Labaw siya sa una, usapan pa na, labaw siya sa una, labaw siya karon, labaw siya ugma, labaw siya pirmi, labaw siya sa tanang panahon. Pero ito nadungog ito na ito nga, bata nga nareklamo na siya, study na po, study ugma, study karon, pag abot ni mama, study na sad, no? So, ang Dios, siya ra gyud ang labaw sa tanang panahon. Siya karon sa umaabot, labog sa tanang panahon. Walay makapausab, walay wala siya pagkausab, dili siya mabalhin, dili mailog ang iyang pagkalabaw, dili matarog, no? Dili sama sa politika na makita sa ongoing politika, no? Ang politika kung mailisan, kung mapildi, kung matigulang, no? Kung maabot ang termino, kung mamatay, no? Mapulihan, mausab ang iyang gahom, pero ang Ginoo walay pagka-usab, no? Dili mabalhin, dili mailog, dili matarog ang iyang pagkalabaw sa tanan, no? Ang kaaway misulay pero bagsak, no? Ang 22 gibutang sa Dios ang tanan ubos sa pagmando ni Kristo, yung lordship, no? Ug alang sa simbahan gihimo siyang pangulo nga labaw sa tanan, no? Ang simbahan mao ang lawas ni Kristo. Sa yuta usab ang sa yuta man, no? Ug alang simbahan gihimo siyang pangulo labaw sa tanan. Muna ang mga igsoon, maklaro na to nga ang ministry dili na iya sa pastor, na ang ministry iya sa Dios, no? Ang church, ang mga katauhan, believer, no? Jesus ang founder, siya ang mastermind sa atong kaluwasan, no? Siya pa ang pinaka-head, no? Not our ministry but God's ministry busa walay makapanghambog, no? Pareho na sa manarbaho bitaw mga igsoon, pag dako ganing ranggo, dakog sweldo, makaingon ang uban nga mura lagi nagsiyay tag-iya. Pero sa tinuod, ang Dios mo ay tag-iya. He is the God that owns everything we own. Bisan sa ministry nga kita giilang labaw, si Kristo pagid gihapon ang labaw. Muna sa organizational chart, no, nga ang hanay diha si Jesus gyud ang Lord, ang head, ang leader, no? Ug siya ang ayan nga sundon kung ang leader nato tawhanon mo tiwalag na sa pagtulon-an ni Ginoong Hesus, no? Na dili na siya ang sundon. So matuman gayud ang Dios, no? Hindi man ta mutuman sa leader, nga leader biya mo ubi biya ta mo tahod biya ta sa atong namunuan. Nya daw kinsa may labaw niya nga namunuan nato si Kristo Jesus man. Ni sukwahi naman siya sa kabutuan ni Kristo Jesus. Sundon pa din nato, no? Sa si Kristo Jesus ang sundon tumanon kadlukan, no? No? Pero kung nagmatinutan to, wala tayo angay kahadlukan, no? Kay magresulta man na sa promosyon, sa recommendation nga giandam sa Dios nga panalangin siyang katawan nga matinud-anon. Amen mga igsoon. So angayan atong tahuron si Kristo Jesus tumanon, no? Kigani ato mangganing tumanon og sundon ang mga dautan nato nga galon nga tawo ro, no? Sa atong pagbuhat niya na sama nga nakaalagad kita sa Dios, sama nga si Kristo atong agalon. Ang Efeso 6:5-8 kamo mga ulipon pag masinugtanon kamo sa inyong mga agalon ug tahura sila. Buhata kini sa ginasingkasan gayud sama ra nga si Kristo mao inyong gilagaran. Himuwag kini dili lamang kung magtan-aw sila kaninyo aron daygon kamo nila, kun dili buhata ang kabubuton sa Dios sa kinasingkasing gayud ingon nga mga ulipon ni Kristo. Busa tumana nga malipayon ang inyong buhat sama nga ang Ginoo mo inyong gilagaran ug dili ang mga tawo lamang. Hinumdumi nga gantihan sa Ginoo magbuhat og bayo ulipon man siya o dili. No mga igso, no? Nahimutang bakakon kung kita moingon nga gitahod gituman nato ang Dios pero di ay wala nato gitahod o gituman ang tao nga atong agalon nga makita, no? Makita siya wa mo ginato tahura unsa pagka ang Dios
nga dili nato makita, no? 23a, ang simbahan maong lawas ni Kristo ang mga magtotoo, no, dili building, no? Kay mo man giangkon sa kadaghanan karon nga simbahan, nagiilog na sila nga ang simbahan nila gitukod ni Kristo. Ang tinuod diha, ang simbahan is mga magtotoo, dili siya kapunungan, dili siya building, no? Kabahin sa lawas ni Kristo, siya ang ulo, no? Nagkahiusa, nagtinabangay, nagtimbayayong siya ang atong ulo, no? Nagkamuhat ta sa nagkalaing-laing lawas, no? Kay gitagaan man ta sa Dios ug nagkalain-lain nga katakos sa pag-alagad apan usara ang Dios og siya ang naghatag katakos sa matag usa kana ang atong ulo nga si Kristo Jesus, no? Daghan magbahin ang lawas apan nagkalambigit ang matag usa og diha sa pagpangulo ni Kristo Jesus. Amen mga igsoon, na kung kumpleto walay dibikto ang lawas, lig-on og daghang mahimo. Teamwork, no? Ang umusunod kita sa pagpangulo ni Kristo sa atong kinabuhi, sa atong pagministry, na kaya ang iyang pagkalabaw hangtod sa kahangturan, sa langit man, sa yuta man, labi na sa simbahan, anaa siya nangulo og naghimong hingpit niini. Kulang ang lawas kung wala ang ulo nga mao si Kristo, no? Siya ang naghingpit, no? Na nindot man gani na ay kauban duha, di ba? Samot nagdaghan, labi na gyud kauban ang Dios sa atong pagpangalagad, pagministry mga igsoon. Ang simbahan maong lawas ni Kristo, ang kahingpitan niya nga mao ang naghingpit sa tanang butang. The body of Christ, the fullness of Him. Naghatag katagbawan kang Hesus, no? Sa tao ang makapuno ug makatagbaw mao gayon si Kristo Jesus. No? Kulang ang kinabuhi kung wala si Kristo Jesus sa atong mga kinabuhi, no? Sa amplified version akong gibisaya, diha ni ana nga lawas nagpuyo ang bug-os nga full measure of God nga naghimo sa tanang butang nga hingpit ug nagpuno sa tanang butang uban siyang kaugalingon, ang kahupnganan manaas sa katawhan sa Dios, makaambit, makapahimulos sa tanang anaa kang Hesus, sa tanan niyang nahimo ug sa tanan nga iyaha, no? Fullness of Christ, filling the church with His gift and blessings, no? Ang mutuong nga katawhan mabalik ngadto sa perfection. Kasi apil usab ang mga butang, no? Kaya ang original nga pagbuhat sa Dios sa tao, very good man yun, no? It was very good. Likas na mabuti ang tao. Kolosas 1:20 busa pinaagi sa anak ipasiguli sa Dios ngadto siyang kagalingon ang tanang butang sa langit o sa yuta. Nakigdayat ang Dios pinaagi sa dugo sa iyang anak dito sa cross, no? Jesus is the only who would set the broken world right, no? Siya lang ang magpahatag o pabalik sa tanang butang ngadto sa maayo. Alang sa pagpadayon nga mission mo na ang pag-ampo ni Pablo na ang kahingpitan going into spiritual maturity, no? Miabot man ang balaang espiritu, diha maangkon ang pagkakumpleto, ang pagpadayon diha pag-abide kang Kristo Jesus, no? So the challenge nato mga igsoon, no? None of us should attempt to work or serve or worship merely on our own, no? We need the entire body including Jesus as the head, no? Sa atong pagpangalagad, sa atong pag-fellowship ng mga igsoon, no? Dili ta maniguro nga kini akong gibuhat mo ni nungdan nga mugro ko, maluwas ko, ang entire body with including the head as Jesus is the head sa atong kinabuhi mga igsoon as Christian mga igsoon. So sa atong conclusion, no? Ang ngayan atong ilhon ang may tungod kay Hesus, ang iyang pagkalabaw gayud sa tanan, tahuron ug tumanon nato siya hangtod sa kahangturan, ang iyang pagkalabaw, no? Dinhi man sa yuta mayngon sa langit, no? Kita nga iyang mga katawhan, no? Dapat confident no? Nga atong giila gitahod siya gayud ang labaw, dili lang sa yuta sa panahon sa New Testament, apan ang Dios
hangtod sa kahangturan ang pagkalabaw bisan dito sa langit, no? Naguna na siya ug nag-andam na og lawak alang kanato siya gid angkon na niya ang kadaugan, no? Kita nga nagtuo kaniya madaugon na usab, no? Siya may kabubuton sa tanan, may kontrolar sa tanan, dili ta angay mabalaka na unsay mga kahadlukan ng mga tao, no? Kadumala sa nasod, no? Kay ang atong Dios labaw sa tanan nga mo'y atong giila gitahod nga may atong pangulo sa tanan mga igsoon. So kana lang kung pagampo nga dunay mga nakahatag og kadasig kanato mahitungod sa atong giila nga mao si Ginoong Hesus nini gagabion. Magampo ta sa pulong nga nadungog karon. Labing gamhanan nga namo nga Dios, Lord God, salamat kayo sa imong pagkamaayo, salamat sa imong buhing pulong nga naabot kanamo, among pag-ampo amahan nga mas mulawom pa ang among pag-ila kanimo labi na sa among nadungog karon mahitungod sa pagkalabaw ni Ginoong Hesus nga mao'y mastermind sa among kaluwasan, mahinungdan nga nahimugso kami, nahimo kaming mga tao espesyal binuhat, Lord, na pahimuslan namo ang tanang creation kay wala may butang nga nabuhat kun dili pinaagi kang Kristo Jesus. Salamat Lord God, salamat nga ikaw ang buhi nga Dios nga padayon nga nagatabang, nagalig-on kanamo o nagapaila sa imong kalingon nga ri kanamo aron Lord sa mga pagsulay, mga tentasyon, Lord, lig-on kami mga tubang kanimo Ginoo. Salamat padayon ka nga ang magatabang sa matag usa imong balang espiritu mag-remind nga kami Lord nga makanunayon nga magmainampuon, Lord, nunay nga mapasalamaton sa bisang unsay mudangat kay kini imong kabuton. Dalaygon ka Dios sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen o amen. Okay? Salamat sa Ginoo mga igsoon og sa atong panapos nga pagampo ay din ta magbulag-bulag sa online, magampo ta. Labing gamhanan nga Dios among amahan, daghan kayong salamat sa tanan, Lord, sa mga katubagan nga imong giandam, Lord, among pagampo amahan nga ikaw Lord ang plastar sa among kasing-kasing, Lord, sa pagdawat niini nga malipayon, Lord, sa bisan unsa man ang imong tubag kang imong katubagan alang man sa kayuhan sa imong katawhan walay lain imong Ginoo na Ginoo kundili ang kayuhan sa imong katawhan, kalipayan sa imong katawhan. Lord God, tabangi kami sa pagdawat niini sa bisan unsa nimong katubagan kay the best ang imong tubag alang sa among pagampo. Mahimong yes, no, or hulat, Lord, ang among kasing-kasing andama nga malipayon nga modawat sa imong mga katubagan kay imong tubag maghatag kanamong kayuhan ug kasiguruhan. Og salamat Ginoo sa among pagpahulay karon, ikaw Lord ang maghatag kanamong mahinanukon nga pagtulog, ilikay mo kami sa mga panghitabo Lord, sa mga kalamidad, ilikay mo kami sa mga buhat sa kaaway sa panahon sa kagabion. Lord, ikaw Lord ang imong pulong sa salmo Lord nga bisan mga tulog ang imong mga kaanakan, ikaw mga panalangin. Tagaan mo kami Lord ug maayong pagpahulay karong gabi ug ugma ang bagong kusog imo na sabi pabalik ka namo aron mabuhat namo ang imong mga gipangsangon kanamo Ginoo. Dalaygon ko Dios ang kalinaw ang imong ang kalinaw gikan kanimo Lord mao maghari sa among matag panimalay kini among pagampong pagsalig sa pangalan ni Ginoong Hesus. Amen o amen. Salamat sa Ginoo mga igsoon, dalaygon ang Dios sa iyang pag-uban, sa balang espiritu, sa iyang paggahom kanato nga magmalampuson ang atong prayer meeting karon.